Mga residente sa usa ka barangay sa Davao City nabalaka kay magtulo ka adlaw nang wala pa makuha ang patayng lawas sa ilang silingan nga giingong suspected COVID-19 death case. Samtang pamilya sa namatyan dunay pagpaklaro. Ani ang report? Gipadangat sa usa ka concerned citizen sa GMA Regional TV1 Mindanao ang iyang kabalaka. Gumikan wala pa kuno makuha ang patayng lawas sa ilang silingan sukad pa niadtong Sabado nga natag isip suspected COVID-19 death sa usa ka subdivision sa Barangay Dumoy, Davao City. Sumala ni Barangay Kapitan Jesse Marculaste nga naglisod sila sa pagpasabot sa banay nga kinahanglan na nga kuhaon ang patayng lawas sa ilahang padre de pamilya apan wala kini misugot sanglit wala pa daw kini na swab. We cannot proceed because ang members of the family undecided pa. So how can I coordinate with the lingap to schedule the cremation nga ang pamilya dili pa man decided. Dihang gipaswab sa banay ang patayng lawas, migula nga inconclusive kini. Pasabot, dili madetermina kung positive ba kini o negative sa COVID-19. Wala usab daw kini sintomas, sukwahi isa ng gawas nga report ug kalitra kining namatay. Anaa pa ang patay sa ilahang balay nga naka-body bag ug gisulod sa lungon. Kay wala magid na siya gi-COVID, sir. Nanghanyo mi kang kap kay gawas naman ng result na which is inclusive. Ni ana mi kay kap nagburya lang na tarong kap. Hayaon gyud na mo si papa. Kay wala gud na siya COVID. Gipasabot sa Department of Health Region 11 nga kinahanglan dayon makremate ug dili pwede maimbalsamo bisan ang mga probable o suspected COVID-19 death case. Even if suspect case pa lang, no, need jud i-reiterate sa family because the patient is a suspect case, kailangan na dili siya imbalsamohon, kailangan jud siya i-cremate, and dili jud pwede na kanang paglamayan ang kana siya nga patay, lalo na kung suspect, gitag jud siya as suspect case. Wala may choice ani, sir. Pero miguman ani, sir, mo fight gud mi ani, sir, makikaso gud mi ani, sir, kay dili gud mao. Karong adlaw unta makuha ang patayng lawas apan sumala ni Kapitan Culaste, puno-puno ang krematorium ug bisa ng storage sa cadaver puno sab. Hinungdan ugma na sab kuno makuha ang maong patayng lawas. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.